Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, ang pagtuki, inyong kining alagad. Si pagtuki, Tat Samson, nakikuban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Pebrero 14, karon 2015, adlaw sa Gugma, o nining ato ang tulumanon atong pagatukion ang Sugbuanong Duyog, no? Again, ang ato ang titulo nining ato ang episode karong buntaga mga higala, ang Sugbuanong Duyog, no? So nindot kayo kay sa atong pagsaulog, no? Sa adlaw sa gugma, atong hisgutan, no? Ug sayran ang mga Sugbuanong Duyog, no? So nindot kay ni mga higala ang ato ang pagatukion karon kay kabahin kini sa mga duyog o awit, no? Sa gugma mahigala nunot nining ato ang pagsaulog sa gugma, no? So apan sa dili pa ta mo padayon tugutin ako sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan pag-usab hilabi na gyud sa atong mga suki kayo nga mga tigpaminaw, no? Unya kining adlaw Pebrero 14 man, moingon na lang ko ninyo Happy Valentine's Day kaninyong tanan. Labi na gyud sa akong mahal sa kinabuhi, no? Si Remy nga naminaw karon og sa akong pamilya, no? Sa iyang mga anak, no? Among mga anak, Happy Valentine's Day ug sa among pamilya, sa kaparintihan ug mga kahigalaan nga naminaw karon. Ug ingon sab, Happy Valentine's Day, no? Gikan sa akong mga kaubanan sa buhat sa Ramon Abuetis Foundation, no? Incorporated. Ug ingon sab sa akong mga kaubanan nga naa dinhi, no? Nila ni Miss Roxanne, nila ni Sir Chris, no? Ug kini among usa dinhi ka kauban sad, no? Gikan nila among ipabot ang ilahang pag-greet, no, og Happy Valentine's Day sa ilahang tagsa-tagsa ka pamilya. So mo na nga kamusta diha nga naminaw karon, no, sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay og naa diha sa inyong tagsa-tagsa ka kapanginabuhian. Happy Valentine's Day kanimo og sa inyong pamilya usab, no, nga naminaw karon. Og ingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga anaa diha sa probinsya sa Bohol, sa Negros, ano, sa Leyte, ug ingon man sa pipila ka mga lugar, no, sa Mindanao, no, area, ug ingon man sa dinhi sa atong probinsya sa Sugbo nga maabot, no, naabot nining ato ang pagsibya. So kaninyong tanan once again, Happy Valentine's Day. So mahinaot nining atong pagsaulog, puno mo sa gugma mga higala, no, puno mo sa gugma aron kini mo ay makapadasig nato, no, sa ato ang pagpuyo matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili lang siguro karon lang adlaw nato ipatigbabaw ang gugma, kun dili sab panahon, no, kada adlaw, no, kuyog sa atong pamilya, kuyog sa atong kahigalaan, kuyog sa atong mga kaubanan, no, sa ato ang tagsa-tagsa ka trabaho o panginabuhian. So once again, Happy Valentine's Day, no? So nindot kayo mga higala kay nining ato ang hisgot-hisgot, kuyugan ta sa ato ang pipila ka mga nabantog na nga mga local singers, no? Kuyugan ta karon taud ni Sir Hill Maningo. Usa ni siya ka singer, co-host, and kuyog ni siya mahigala ni Sir Sam Costanilla sa Sam Enchanted Evening over CCTN Channel 47, no? So mopaambit ni sila og awit mga higala, no, karon taud. Kuyugan usab ta ni Sir Jewel Villaflores, no? Usa ni siya ka interpreter and one of the composers of the first Visayan Popular Music Festival Grand Champion, no? So mo na kuyugan sa tanya dinhi live, no, sa stasyon. Og ingon man sab kuyugan sa ta ni Miss Girly Lapinig Las Piñas, no? So usa sa ni siya ka interpreter behind sa kanang awit nga giuluhan og Team Us kung gugma. So usa ni siya ka winner niadtong 29th Cebu Pop Music Festival, no, last 2009. So mo kini mahigala nga to ang mga dinapit, no, nga mga resource persons, kuyugan ta nila og ilatang paambitan mga higala og pipila sa ilahang mga nabantog nga mga awit. So it has been said that falling in love is one of the most beautiful experiences one can have. With February as month of love, with Valentine's Day celebration, more and more people take this opportunity to
to express and celebrate love. On this special day, people have varying ways to celebrate and show their romantic side. It may be through giving of gifts like candles, flowers, and chocolates. February 14 is also a day of the year where many restaurants are seen to be filled with couples celebrating their relationships and the joy of their togetherness. On the other hand, other people use songs to express their feelings towards their loved ones. Moreover, music is considered as a powerful tool for expression and communication. There is this magic in songs, the ability to touch souls and express feelings when one is at a loss for words. The Valentine's Day, let us hear some of our Cebuano love songs and know the story behind them. What is your favorite Cebuano love song and why? So mao kini ang mga pangutana mga higala nga atong ipadangat no ngadto sa ato ang mga bisita karong taud-taud haron ilatang paambitan no ug masayran no kung unsay ilahang mga inspirasyon diha sa ilang pagbugna og mga awit mga higala no. So ikaw nga naminaw karon unsa man sad ang imuhang pamaagi no sa pagpadayag sa imuhang gugma ngadto sa imuhang mga mahal sa kinabuhi ngadto sa imong mga higala sa imong silingan no. So daghang mga pamaagi mga higala sa pagpadayag no o pagpakita sa ato ang gugma. So manghinaot ta nga nining atong pagsaulog kitang tanan puno sa gugma mga higala. Diha man sa imuhang pamilya, diha man sa imuhang circle of friends ug man sab diha sa imuhang komunidad. So manghinaot ta nga kining maungpong magpabilin no nga maoy patigbabaw no sa atong matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay unta kung puno pa sa gugma o gugma pa kaamoy atong kapatigbabaw mahigala, siguro wala gyud siguro o minus gyud siguro ang kasamok mahigala. So mao na nga kamo diha amo mong giawhag sa pagpadangat no sa inyong mga mensahe sa gugma pinaagi sa ato ang mga pagtuki hotline. Mao kini ang mga numero mga higala 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o 255-5754. O pwede po ninyong mapadala no ang inyong mensahe pinagi sa atong pagtuki mobile. Ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. Unya, amo sa mong giawhag no sa pag-post sa inyong mga mensahe sa gugma pinaagi sa ato ang Facebook account no. Unya mao ni ang atong pangutana, what is your favorite Cebuano love song and why? So pwede ninyong i-post no ang inyong mga mensahe o inyong tubag pinaagi sa ato ang Facebook account. Unya ato ni siyang basahon mga higala during no sa ato ang programa between 10 to 11 no. So kana og ingon sab pinaagi sa mga numero nga akong gisgutan kaganina pwede sa ninyo mapadangat ang inyong mga mensahe. Unya, you will get a chance to win this limited edition Pagtuki t-shirt. So, muna nga, amo mong giawhag mahigala kung naa kay telepono, naa kay cellphone diha sa imong tupad o imong gigunitan, pwede, no? Dayon mong makapadangat sa inyong mga mensahe. Alright? So, ayaw ninyong langana kay ato kining tagaan og dakong pagtagad, labi na gyud nining ato ang pagsaulog sa adlaw sa gugma mga higala no February 14 no. So makita na nato no kagahapon kagabi pa lang no busy na kayo ang mga dalan no ang mga lugar nga diin adto kanunay no himuon ang mga selebrasyon no dito sa Lahog area no makita na nato nga murag busy na kayo samot na karong adlaw mga higala no. So February 14 adlaw Sabado nindot kayo ang ato ang paghisgutan tungod kay ato ni siyang paubanan mga higala og mga huni ug awit no. So karong taud-taud ato ning ipaambit or ipaila kaninyo mga higala no ang mga bantugan natong mag-aawit dinhi sa Sugbo no. So ato gini silang ikapasigarbo mga higala kay kini sila ato man sang mga treasure no. These are our treasure mga higala diin
kini sila mo'y ato ang makapahupay sad sa ato ang mga kaguol, no? Mga unsa pa diha kini sila mga higala. Now, atong pasudlon no ang atong mga bisita. Una sa tanan akong ipaila kaninyo, no? Ang nabantog na nga singer nya co-host po ni siya. Kuyog ni Sir Sam Costanilla sa Sam Enchanted Evening over CCTN Channel 47, no? Walain ko di si Sir Hill Maningo. Sir Hill, mayong buntag. Salamat nga imo na sad nga gihatagan og pagtagad kining ako intawong jutay nga nahibawan sa natad sa musika. So mga higala dinhi ra sad nako nahibaw-an nako sa atong programa sa Bagtuki nga dako sad ni siya contribution di ay, no? Labi na gyud sa panahon sa pagsaulog nanto sa kanang sinulog, no? Sa pagsugod dako sa kay iyang contribution, no? Ang pagdisenyo mahigala, no? Sir Hill, pwede nimong mapaambit sad ang imong contribution, no? Gawa sa pag-awit, usam sad ka-artist pod, no? Pwede nimong mapahibaw sa atong mga suking tipawin, Sir Hill. Maulagi ni usahay ba kaning una sa tanan ako yung hatagan og pasalamat ang labaw natong kahitasan, labaw magagahom. Kay siya man gid mo ay nagbuot ni ning tanan iyang gihatag ang talento dili nako dili lang ang natad sa pagawit kundi sa pag disenyo ug as a whole as an artist. So mauna nga kanilang ako pong gibuhat, gusto lang pud ko nga maaghat usab ang mga kabatan-unan nga dili sila mawagtangan og kana bitawng sa ilahang mga damgo, no, sa ilahang mga gugma ko sa bisan asa man nga natad, sa natad man manatad sa awit o sa pag-arte o sa pag disenyo o sa pag-compose og mga awit, padayon lang, go forward, matud pa ni Pope Francis. Do not be afraid, just go forward. Mauna nga ayaw kahadlok. If you think that you have the talent, go ahead, use it, ipadayag sa mga katauhan, kunya ayaw kahadlok kay anaa ang tanan sa imuhang kamot. Alright, so mga higala, mao kato si Sir Hill. Now, atong i-introduce sad ang ato ang mga bisita, no? Dinhi sa studio, ubay-ubay kita mga higala. Murag aligri ginirong buntaga manginaot ang usa ka oras, no? Maigo gyud unta, no? Alang kaninyo mga higala. Pwede natong introduce? Yes, ma'am. Yes, good morning. Good morning, sir. I'm Girly Lapinid Las Piñas. So, mo din ni si Ma'am Girly. Yes, no? Beautiful man gyud. Alright. Thank you. Usa sa imuhang mga nabantog nga awit, ma'am, katong Tim-Us kung gugma. Yes. Alright, ma'am. So, winner sad ka niya tong last 2009, no? Sa Yes, 29th Cebu Pop Music Festival. Yes, Wow, mga higala. Murag Tim-Us bless kay kung Kurong gugma. Buntaga, kay kuyog na ko ron, no? Ang mga nabantog ng mag-aawit, no? Dini sa atoa sa Sugbo. And with you, ma'am, ang kuyog nimo karon ang imuhang mga Ako ang pamilya? akong daughter si Cheryl. Sige ma'am, bipaila to ang mga kuyog, mga bunga. Bungas gugma. Ang akong kauban sad usa, performer sad ni siya, Wow. sir. Alright. Yes, ma'am. Please introduce. Hi, ako si Joel Villaflores. Yes. Alright. So, karon taon-taon mahigala, ha? Ato ni silang mahilig magitag sample karon taon-taon. Ato ni silang pahatagon, no, sa ilahang awit. Now, una siguro na kong pangutana, no, sa atong mga bisita mahigala. Sa imo ha, Sir Hill, unsa man gyud pinaka paborito nimong awit, no, mga love song unya unsa man ni siya, mga Cebuano or Tagalog or English nga kanang paborito gid kay nimo? Number one. Kibaw ka baytats ang alang sa kasayuran sa tanan. Di lang na ako isulti og unsa tong mga tuiga kay mahibaw-an na gyud ug unsa ni Sige, Sir Hill. I was one of the pioneering artists of Octo Arts way back Oh. then during the time sa Manila days na ko kay dito man ko nagtungha sa University of the Philippines sa Diliman. So
depende kung asa ko nahimutang. Kung pananglitan man gani, dunay moawhag nako sa pag-awit sa Tagalog, then moawit po ko og Tagalog. Apan sa ako ang kasing-kasing, Nagpatigbabaw gyud. mo patigbabaw gyud ang mga awit nga mga Binisaya. Mao na nga karon og moabot na ang hutong din akong ipadayag ang ako ang awit, then usa ka Binisaya ang akong Alright. Ikaw, Ma'am Girly, unsa man say mga paborito gyud nimo? Sa ako apong, excuse me, akong bahin, I'm more on kanang ballad. Okay. Mga ballad nga mga songs like Barbara Streisand, unya Kuli Desma, si Pelita Corrales, of course. Ang Cebuanon Usa kayo, na nako sa ako ang Mga idol. idols. Alright. Mauna. Unya, kuan, tungod kay Cebuan naman ko, mas ganahan ko mo kanta og mga huning Binisaya. Alright. gyud. Ma'am, 2009, before 2009, nagkuha na gyud ka. Nanagig ka sa natad sa pag-awit. Alright. Yes, oh. In fact, 1983, nahimo po kong national champion sa Super Wheel Search for Oh, Singing Super Wheel. Star. Oo. Murag, ato Dito siguro na kuha sa na Manila. mga panahon na sa Hill. Ha? Mga pila edad mo atong panahon na, ma'am? 17. 17. I was only 17. Wow. Dili gyud ko Alright. mauwaw og pertaining sa mga age ko hanat to ana. kay bawo man ko nga 31 pa karon. Kanindot ang taan na Sir 31 Hero. plus. Hindi na natin mention ng plus. Alright, so, ma'am, unsa may imong ikasulti labi na gyud sa Cebuano nga mga awit, ma'am? Kung Cebuano nga mga awit na agyud na ang pagka-sentimental, no? Sentimental kayo ang mga Duot sa songs, buko. duot sa Mhm. buko, gunya ang mga lyrics nga kanang kuan gid kaayo kanang unsay matawag ana nga Mahinuklugon. mahinuklugon nga mga lyrics unya ato ang mga composers gikan jud sa kinahiladman jud sa ilahang mga dughan ang ilahang paghimo gyud sa songs. Mo bitaw na ka-diferensya. Sentimentalists na tayo tang mga Cebuanos when it comes to songwriting. Sir Hill, Ma'am Girly, kuyog sa nato si Sir Jewel. Miss Jewel. Sorry. Si Miss Jewel. Yes. Maayong Ma'am, buntag. sa imong pong bahin, unsa man po'y paborito nimo nga awit? Ganahan kay kog mga songs ni Tracy Chapman, Mhm. Rosie Golan, dito ngayon na Mga kuane ha, mga mga foreign. Oo. Mga foreign. Pero nasa jud ko yung New mga blood ni Bisaya. new blood. new blood. Okay. Pero mga sa ato din subon kinsa maimuha mga idol pud, ma'am. Ganahan jud kayo ko maminaw anang gugbag giatay sa The Ambassadors. All right. Sige, karon taon-taon, no? Okay. So, kanimo Sir Hill, nganong nakaingon man ka nga murag magpatigbabaw gyud ang Cebuano love song para nimo? Una lugar tungod kay ako 100% Cebuano jud ko. Labi na nga akong amahan usab usa ka to siya ka dili lang doktor kundi ilado usab nga kompositor. My dad was also a politician. Dinha na ko nakita tingali sa gamay pa sa gamay pa ko sa jutay nga edad ako nakita ang akong amahan murag wa ko kibaw nga siya daig idolize nako. He was not just a doctor, he was a composer, internist, columnist, poet, and he also plays piano. And then galing lang tungod sa kadaghan tingay siya nga nakamahuan. Kaluoy sa Diyos, 50 pa lang, gikuha na siya. Kunya, kauban ni sila Stacks Sugete, mo na makailag yung atong aning Noy Stacks, kana sila Noy Romonito, de Lusario, nga to na usab, ni Panaw na usab, no? Ni Taliwa na usab. So, mauna nga, mapatigbabaw yun, ang pulong Binisaya, kanapito ilang gitawag na Ludabi. Para na ko, God, why sama diin ang imog yung kaugalingong pinulungan ma-express gyud nimo ba imog yung isa inig-awit nimo imuhang gyud na siyang mahatagan gyud og igong bulok.
Sir Hill, di na to makalimtan no ang atong kuyog sad karon no. Oo. Atong ipaila. Si Ah, Bradley to Espina, ulitaw pa ko, siya ni gunay ako ay yung Oh. gitarista. Body na ginini mo. Oo, sa gasa Alright. ko. Sa panahon pa nga mangulitaw, mangharana, Naagi ni. dito Espina. So Panguyab lito, ko, murag ikaw gyud makatug-an sa mga sekretong Sir Hill ha. Oo. Ining bahina kay ikaw gyud bugtong saksi. Bugtong saksi. Huwag kabugtuan. Alright, so napatay mga ubang kauban sa no puno sa grupo atong tataw dato silang ipaila. Mahigalam mo ato ning ipadayon no ato ni silang okay. So mo padayon ta. Arita sa unang awit no nga ipaambit or ihalad kanato no kaninyong mga suking tigpaminaw gikan ni Sir Hill no. Mao ni ang ato ang ihatag kaniya nga higayon sa iyahang unang awit no gikan ni Sir Hill. Fire na. Fire. Ako ning ipahinungod kay tungod karong adlaw gyud daghan mga matikay ang gito. Alright, dagang mo kayan. Mao ni ako ning hadat. Kay ang gugmang ibati ko Wow. makadayon diha sa kasing-kasing samtang ikaw nagpauraray sa manindot mong katulugon awitan ko ikaw sumbungan ko ikaw sa gugmang nagahasul indugan ko basin na lang ang kagabihiw kanimo makadasig sa pagtugan kay ang gugamang gibati ko magkadayon diha sa kasing-kasing Yay! Now, Happy Valentine's. Happy Valentine's, Sir Hill. Sir Hill, unsa ni siyang tuiga nga namugna ni siyang maong awit? Taon-taon na gini siya nga awit agad. In fact, so wa pa gani tingali tao, di ba si Kuan Manoy Minggoy Lopez man tingali mo ini. Kana dugay-dugay na gina, no? Kung sino yung Minggoy pa. Sa mga 40s. Yan. Alright. Oo. Now, makarelate na ko karon. One time na mi kauban, no? Usa na mo ka driver dito mi sa ka lugar. Nya singalong. Ingon siya nga, "Sir, pwede ko tuplukan nimo og kayang."
Saan kay ang naa ba din na din sa kuan? Now, naagi din ng kantaha. Perti na mo pangatawa kay Harana. Actually, ang type Harana, no? oh. Mo nang perti na mo pangatawa kay kayang mo siya. Nay kayang, sabi kayang mo. Now, karon pa jud nako makuan pila na to ka tuig ha nahitabo pero karon naagi din ng kantaha. All right. Now, siguro din nato langanon mga higala, human ni Sir Hill, gusto sa natong madunggan no ang mga huni ug awit arita ni Ma'am Girly, no? Sa iya hapong mga paambit mga higala, no? Alang kaninyo, labi na gid karang naa, no? Ang mga bana ug asawa, kuyog sa ilang pamilya nga naa karon diha naminaw nining ato ang tulumanon, halaran ta og awit, no? Gikan ni Ma'am Girly Lapinig. Yes, Las likewise, Piñas. ako apod ning i-dedicate sa ako ang beloved husband. June. Pero in town, tuwa man nag-service, manggod sila karon pod. Pero bisan layo siya na, pero ako siyang giingnan ha, nga paminaw sa DYLA. So, here's the song, a very contemporary Visayan song, Usahay. Usahay, magadamgo ako nga ikaw ug ako nganong damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa akong kamingaw. Usahay, magamahay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan, nganong itiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo da. Woo! Salamat. Yes. Kung mubalik pa lang Daghang sa mga batanon bata, swerte ka girl. Iwat na magkita. joke. Alright. Joke. Yes, Ma'am Girl, unsa may mga para nimo, unsa may imong ikasulti nining maong awit nga bag-o lang nimong gipaambit. Wala ko'y ikasulti bahin anak kay para nako kaning kantaha para kanang kuan jud ni siya kanang ika sugid nato ba nga kanang mao jud mga panghitabo
nga kanunay jud nga nahitabo ba sa ato ang mga kinabuhi. Usahay ang mga bana magpabadlong, permi man gid siguro na silang magpabadlong, no? Nga usahay ra gyud ang kanang ang pagkabuutan. O ana, so mauna nga makadamgo ka na lang. Na makadamgo ka na lang, higog magid ka sa tinuod. Unya, mauna lang na ang imuhan na lang timos nga gugmang imuhang ikahalad niya, di ba? Timos. Wow. Wala yung mga Wala kabataan siya. na naroon mo gamit kaya. Kanang apo. Correct.